vlog, mga guys. I also have for each of you that is subscribe my YouTube channel. Ako malimayon nga nakakita na usap kaninyo, nainay kagabi yun. And I'm so thankful for the prayers and that I can be here tonight. Og nagpasalamat ko sa inyong mga pag-ampo, sa inyong pagpanganji, nga maayo ko og karon ni ako kauban kaninyo. So let me ask you one question as we start. Og tuguti ko sa pagpangutana kaninyo samtang kita magsugo. Have you been blessed by the topics about prophecy, the Sabbath, the law, Jesus? Kamu ba na himong nagmalipayon, may tungod sa atong ginatun-an matag gabi, may tungod sa mga propesiya, may tungod sa mga napulo kasugo ni Ginoo Hesus sa adlaw ipapahulay nga atong nakun-an? Yes. Ang tungod ko isa inyong gabot kung malipayon kamu. Ah, they're happy. Very good, very good. I'm so happy to hear this. So tonight we will have almost our last presentation. Nalipay ako sa akong nakita sa inyong pag-isa sa inyong kamot o niining kagabi yun ang katapusan ng topiko atong pag-aisgutan. And our topic tonight is, can I start again? O ang topiko mao nga pwede ba ko nga makausap? Yes. Maybe after all you have learned in this seminar, you would like to say, from tomorrow on, I want to live a better life. Siguro, tungod kay kamo nakatungog sa mga pulong nga atong natunan, makaingon kamo, ugma, magbago na ko sa akong kinabuhi. Let me tell something about me. Let me tell you something about myself. Tuguti ko sa pagsulti sa akong kaugalingon diha ninyo karon. I have grown up as a pastor's kid. Ako nagtubo isip anak sa usaka ministro. So for me, I have known all the great things that you have learned. I have learned it from being a little boy. Tungod kay anak ako ministro, ang inyong nahibal-an matagabi sa akong ginakuon, nakahibalo na ko niya na samtang gamay pa ko kay maunay akong gitubuan. And I personally agreed with all what we have discussed today. Kung ako mismo nagtuog yun sa ato nga ginatun-an matagabi o gantun karon. But I saw people around me, o ako nakakita sa mga tao dinhi sa palibot, that maybe did not fully comply to everything, you know, the great truth in the Bible. Siguro ako ba nato dinhi wa pagyud makakaplak pag-ayo sa atong mga natunan, bago pa siguro mong nakabalo, may tungod niini nga maong pulong sa kasulatan. So I personally had a really hard time to take a public stand for God and my faith. Kay bisan ako tuon, naglisod sa akong pagbarog sa akong pagtuo sa Ginoo, nga bisan nagtubo ko pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So I said, if these and these and these people are believers, do I really want to be in the same category? Og ako nag-ingon nga kung ikaw, siya, kamo, kiniusap ng mga tao, nga mga nagtuo sa Ginoo, mahimo usap nga pareha na tao, prinsipyo kani adto. But for me, it took until I was 24 years old. Og para kanako, nahimo kong seryoso sa pagtuo sa pulong sa Ginoo, sa niabot na ang akong edad o 24. To really make a personal decision. Kung niya ng panahon na nihibo ko o personal na ko na desisyon sa pag-alagad sa Ginoo. So, for me, what was the most important thing that I have learned? Kung para na ko, ang pinakadako o importante na butang na ako nakaplagan is it's not about others.
dili mahitungod sa unsay gihuna-huna sa uban. It's about myself and God. Tungod kay ako nagtuo, ang importante ang akong kaugalingon o ang akong relasyon ngadto sa Ginoo. So I want to invite you tonight. Busa ini kagabion ako mag-imitar kaninyo. As you listen to this presentation. Samtang makapaminaw kamo sa akong isulti kaninyo. It is the most personal presentation we have in the whole evening. Kini ang pinaka naglambigit sa atong personal nga desisyon sa tanan atong pagtuon matag gabi. So let's make this a very personal evening. O gatong himuon kini nga pagtuon karon nga imo ra gyud nga personal nga pagtuon niini kagabion. Because as the world around us will get more and more crazy, tungod kay samtang ang kalibutan nga naa sa atong palibot nagkadautan na gayon, you have to personally know where you belong. Atong ikaplanon kun asa ka na nabilog. It is not about where the people around you are going. Dili tungod sa mga tao nga naa sa imong palibot kung asa sila o unsa ang ilang gihimo. But it's about your belief and if you have the courage to stand up for your belief. Apan kini mahitungod kung unsa ang imong gituohan o imong balugan ang imong nakaplagan nga pagtuo. So therefore, as it says here, in the last days of Earth's history, neutrality will not do. Busa kini nagsulti niini kagabion nga samtang ang katapusang mga adlaw niining istorya sa kalibutan, dili pwede nga wakay desisyon. Dili pwede nga neutral ka lang. God is calling everyone of us. Ang Ginoo nagatawag sa matag usab na nato to take a public stand. Nga mohimo kitang pagbarog sa atong kaugalingon diha sa publiko. So the question is, how do we take a public stand? Ang pangutana, unsao nato pagpakita nga nibarog ta bisan sa daghan ka mga tao. So we have heard and learned a lot from the book of Revelation this week. Niinig si manahan, nakakaplag kita o daghan ng mga pagsulti sa libro sa pinadayag na atong natunan. And also,